Happy Independence Day sa tanan mga igsoon. Salamat sa kagawasan nga atong naangkon dinhi sa kalibutan. Apan adunay pinakanindot nga kagawasan nga atong naangkon. Tungod kay dili lang na dinhi sa kalibutan igsoon. Ato gid nang naangkon nga kagawasan pinaagi ni Kristo. Pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Atong naangkon ang tinuod nga kagawasan. Tungod kay dili lang ang atong lawas ang nakaangkon og kagawasan, hangtod ang atong kalag nakaangkon gayod og tinuod nga kagawasan. Mao kana ang angay nato nga ampingan igsuon nga dili na kita maulipon pag-usab. Kung unsa ang magapos sa atong kinabuhi kaniadto, hinaot nga dili na gayud kita maulipon pag-usab. Galacia 5 bersikulo 1. Gihatagan na kita og kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawas nun, og ayaw na kamo pagpaulipon pag-usab. Igsuon nindot kayo ang kagawasan nga atong naangkon ngadto sa Dios, pinaagi ni Kristo. Atong naangkon ang tinuod nga kagawasan. Busa igsuon dili na gayon kita magpagapos pag-usab kung unsa ang atong kinabuhi kaniadto. Kung unsa kita ka makasasala kaniadto, dili na gid kita magpagapos niana. Magpabilin kita nga gawas nun ug atong paharion ang Dios atong kinabuhi. Kung unsa ang magapos atong kinabuhi nga maoy hinungdan nga ang Dios nasilag kanato, nga maoy hinungdan nga ang Dios wala mahimuot kanato, igsoon ayaw na gyud pagpagapos niana. Kanang imong nahuna nga dili maayo, imong sinultian nga dili maayo, imong binuhatan nga dili maayo, ayaw na pagpagapos pag-usab niya na igsuon. Tungod kay gihatagan na kita og tinuod nga kagawasan, pinaagi ni Kristo. Amen. God bless sa tanan.